Paminawa ang Haligi sa Kamatuuran. Bagong programa sa kahanginan nga magtuki sa mga doktrina o kasaysayan sa Katolikong simbahan. Haligi sa Kamatuuran. Gimugna aron maghatag og katin-awan ilabi na ngadto sa mga laygo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko. Haligi sa Kamatuuran. Mabati matag adlawng Domingo, alas 12 hangtod sa 1 ang takna sa hapon. Uban sa mga membro sa Catholic Faith Defenders Bukidnon Chapter. Matag Katoliko, angay magtuon sa Biblia ug masayod sa iyang pagtuo. Haligi sa Kamatuuran. Ug karon ania ang inyong mga igsuon. Malipayong Domingo sa atong tanan mga suking tigpaminaw. Maayong nakasimba na ang tanan no sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma no. Ang kahayag nagdala sa kamatuoran. Welcome daw sa pagsuon sa atong segment Haligi sa Kamatuoran. Ini makauban sa tibok pwersa sa Catholic Faith Defender kining alagad Brother JR. Atong kauban sa karon ang ato ang presidente no sa ato ang Chief Diocesan President Brother Will Clerigo. Yes, Brad. Salamat. Maingod to da po. Maingod to sab ug sa tanan nga tigpaminaw ni atong programa Haligi sa Kamatuoran mayong sayong kaudtohon, mayong paniudto kaninyong tanan diha. May pinito mixon niya. Madungog kita no sa ato ang live DXDV Radio Bandelio, pwede ka mo makapaminaw no. Makadungan sa ato ano sa pamalandong. Ang sa pagsugod atong sampiton ang labaw nga makagagaom. Sa ngalan sa Mahal sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon og makagam nga mahan, takos kastarang pagdayeg ug pagsimba o Dios. Nagapangayo kami sa kapasayloan sa matag usa kanamo Ginoong Dios. Nagapasalamat sab kami o Dios sa imuha nga pagkamaghihatagon ug pagkamagiluyon. Ginoo nagkinahanglan kami o Dios labi na amo gipangayo ang imong presensya labi na sa tibok pwersa sa simbahang Katoliko, labi na sa mga leaders nini o Dios. Yes, Lord. Sa atong ang Santo Papa, no, Papa Leo XIV, ikaw magauban o Dios, magapanalangin ing masab sa mga kaobispuhan. Labi na usab sa obispo dinhi sa Diocese of Malaybalay. Bishop Noel Tuto Pedregusa, ikaw magauban o Dios, yes, magapanalangin. Ingon man sab sa mga kaparian, sa mga diakono, sa tanang mga magtutuong Katoliko ug mga kabatan-unan, ang maginampo o Dios nga ikaw magauban o magapanalangin ay kay pasagdi o Dios. Yes, Lord. Usab man ang iyang po o Dios kining programa Haligi sa Kamatuoran nga magalamdag usab sa presensya sa Espiritu Santo ang ato ang mga suking tigmina ingon man dinhi sa DXDV Radio Bandelio. Amo usab ginampo o Dios nga ikaw magauban. Usab mong pangayoon ang presensya sa mga anghel ug mga santa sa kalangitan. We venerate pray for us. Ingon man sab sa among inahan no sa kanunay nga panabang o inahan nga walay buling sala igampo mo kami. Og ang pagtugot sa Dios nga amahan og ang panagiusa sa Espiritu Santo. Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Buhay na migson sa atong pagpadayon ato nga gipanimbaya o gipasalamatan ng ato ang mahal nga obispo dinhi sa Diocese of Malaybalay, Bishop Noel Tuto Pedregusa. Salamat kay Bishop. Yes, Bishop. Maayong Domingo Maayong Domingo kanimo diha, mayong sayong kaudtohon. Ingon mo sa mga igsoon sa ato ang rector no sa ato ang kuraparoko dinhi sa Diocese sa kaniang katedral no. Si Monsignor Luloy Sahilan. Monsignor, maayong udto. Yes, Senyor. Monsignor, maayong udto. Ingon masab sa station na manager no kang Father Jonathan Jojo Janero, maayong udto din na angkol. Yes, Father, maayong udto sab kanimo. Amen. Ug ingon masab sa mga Janero family, maayong pagpaminaw sa mga Kapasyo family, sa Indina family ug sa mga Saldawa ug sa mga Balabag family, maayong pagpaminaw. Usab atong gipanambaya og gipasalamatan usab ang nagpalayo sa kalihukan sa Catholic Faith Defender ang mga CFD spiritual directors sila ni Father Crisanto Hamo. Father, maayong udto. Maayong udto dia, Father. Ingon man sab kang Reverend Father Bivin Beldarol. Yes, Bivin, Father. Maayong udto. Ingon man sab kang Father Ayan Calabria, no? Maayong udto dia, Father. Yes, Father, maayong hapon. Usab kay gipasalamatan ang ato ang technician kang Sir Joseph Ibanez. Salamat kaayo, sir. Yes, Brad, sir. Joseph, Joseph. Anya karon atong ihatag ang higayon sa pagpanimbaya kanimo Brother Raul.
Okay, so maayong hapon ka natong tanan mga kaigsunan sa tanang naminaw nining atong programa haligi sa kamatuoran. So akong panimbaya diha sa akong mga ginikanan sa Kapinunan Kabanglasan Bukidnon. Ni anak ko diri ma. Salamat safe sa pagbiyahe. O gingon man usab sa akong mga kaigsunan nga naa diha naa sa Maramag ug niya usab sa Talakag sa Manolo Portates. Maayong hapon kaninyo mga brothers. Amen. Oo, niya diha kang Father Biben. Nga hapon diha Father o kang Father Norman sa Bakusanon brad. Sa Bagusanan. Oh, shout taga-Bagusanan. Shout out ta diha. O sa tanang mga kaparian, kang Father Dems, Father Biben, sa uban pa natong mga kaparian sa Diocese of Malaybalay, maayong hapon kaninyong tanan. Back to you, Brad. Sige, salamat kaayo Brother Rol sa imong nga panimbaya. Usab ato panimbaya usab ang kinatibukan sa Upper Pulangi, no? Daghan na sila nga barangay din na, no? Mga 29 pa siguro, mga 30 man ka barangay. Maayong pagpaminaw, no? Diha sa Upper Pulangi sakop sa parokya sa Buanguita. No, niya labi na kang Father Guy Givelondo, maayong paminaw Father. Ug sa tanang nagapaminaw, no? Welcome kitang tanan, no, sa pagpaminaw. Labi na sa ato ang programa haligi sa kamatuoran. Oo. Usab ang tanang mga cluster president ato usab gipanimbaya. Oo, Brad. O sa tanan 20 city, no, kamang parokya, no. Di nato mention kay daghan, no. Kanya sunod na pod malukop na ginato, no. Nga to pong mga kaigsunan nga mga Catholic Faith Defender, Brad, sa tanan nga mga parokya nga atong nadtuan. Oo. Mga brother and sisters, maayong hapon kaninyong tanan. Aniya sa atong pagbudayon, wala na tayong lain. Basta na kay Pablo Brother Rol. Okay, sa pagkakaroon wala pa. Okay. Sa atong pagbudayon, adunay tulo ka segment atong pag-isgutan karon, no, ang gospel segment, ang doctrinal segment ug ang pangutana segment. Alang sa pangutana pwede ka mo makontak, no, sa atong numero 09639837-691. Utro na to, 09639837-691. Okay. Pangutana ko Migson alang sa pagpatinaw. Amen? Amen. So, atong sugdan, pinagi sa pagbasa sa Ebanghelyo. Ang pagbasa sa dos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayaw ni Kao, Ginoo. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta, sukad pa siya sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya, magtutudlo kinsa may nakasala, ang nataw man siyang buta, ang nga nataw man siyang buta, siya ba o ang iyang mga ginikanan? Si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala o sa mga sala sa iyang ginikanan. Siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ipadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa, kinanglan buhaton ta ang mga buhat nga nagpadala kanako kay moabot ang kagabion ug wala nay makatrabaho. Samtang ania pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Human niyag sulti niini si Jesus nang luwa sa yuta ug naghimog lapok ginamit ang laway. O niya gihidhiran niya sa lapok ang mata sa tao ug giingnan, lakaw panghilamos didto sa linaw sa Siloam. Kini nga lana nagkahulugan og pinadala. Musa milakaw ang tao og nanghilamos ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan ug ang mga tao nga nakakita kaniya nga nagpakilamos sa wala pa siya maayo. Nangutana, dili ba mao kini ang tao nga kaniadto kanunay nga naglingkod og nagpakilimos? May miingon mao kana siya, apan ang uban miingon dili, pareho lamang sila hitsura. Busa ang tao mitug-an, ako bitaw. Sila nangutana kaniya, nganong makakita ka naman? Siya mitubag, ang tao nga ginganlag Jesus naghimog lapok og unya gidhid niya kini sa akong mata og giingnan ako, lakaw ngadto sa Siloam
og panghilamos busa medto ako og nanghilamos unya nakakita na ako. Sila nangutana, hain naman siya. Wala ko masayod, siya mitubag. Unya ilang gidala ngadto sa mga Parisiyo ang tao, nga kaniadto buta. Adlaw ipapahulay kadto sa paghimo ni Jesus og lapok og sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Parisiyo ang tao kung giunsa niya pagkakita. Og siya miingon kanila, gibutangan niya lapok ang akong mata og unya nang hilamos ako og karon makakita na ako. Pipila sa mga Parisiyo miingon, ang nag-ayaw kanimo dili gadikan sa Dios kay wala man siya magtuman sa balaod mahitungod sa adlaw ipapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini og nabahin sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Parisiyo, nagingon ka nga giayo kaniya sa imong pagkabuta. Kung tinuod kini, unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya. Ang tawo mitubag siya usa ka propeta. Apan ang kadagkuan sa mga Hudiyo wala mutuo nga siya buta kaniadto hangtod nga gipatawag nila ang mga ginikanan sa tao o gipangutana, inyo ba siyang anak? Buta siyang daan sa iyang pagkahimugso. Kung tinuod kini, nganong makakita naman siya karon. Ang iyang mga ginikanan mitubag tinuod nga siya among anak o tinuod usab nga nataw siyang buta. Apan wala kami masayod nganong makakita na siya karon og kinsa ang nag-ayo kaniya. Pangutan alang siya kay butan naman siya og makatubag na mahitungod sa iyang kaugalingon. Gisulti kini sa iyang maginikanan tungod kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo nga nagkauyon nga kadtong moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas dili na ilhon nga sakop sa sinagoga. Kini ang hinungdan nga ang iyang mga ginikanan miingon, butan naman siya. Pangutan alang. Unya gitawag na usab nila ang tao nga nahimugsong buta og ilang giingnan, isulti ang matuod at tubangan sa Dios. Nasayod kami nga ang tao nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tao mitubag, wala ako masayod kung makasasala ba siya o dili. Ang nasayran ko lamang mao nga buta ako kaniadto apan karon makakita na. Sila nangutana, unsa may iyang gibuhat kanimo nga nakakita ka naman. Siya mitubag, gisultian ko na kamo apan wala kamo mutuo. Nganong buot man kamo mamati pag-usab. Buot ba usab kamo nga mahimong iyang mga tinunan? Og mi insulto siya sa mga Parisiyo, ikaw ang tinunan ni adtong tawhana. Apan kami mga tinunan ni Moises. Nasayod kami nga ang Dios misulti kang Moises. Apan bahin ni adtong tawhana, wala gani kami masayod kung tagadiin siya. Ang tao mitubag, kahibulungan. Kamu wala masayod kung tagadiin siya apan giayon niya ako sa akong pagkabuta. Nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasala apan paminaw niya kadtong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang mga sugo. Masukad wala pagayod igdungog nga may nakaayo sa mata sa tao nga nahimugsong buta. Kung kining tawhana dili pagikan sa Dios, wala gayod siya mahimo. Siya mitubag, sila mitubag, nataw ka og nagtubo diha sa sala og karon magpalumalumakag tudlo kanamo og gihinginlan nila siya gikan sa sinagoga. Si Jesus nakabalita nga ang tao nga iyang giayo gihinganlan nila gikan sa sinagoga, unya nakit-an niya ang maong tao og giingnan.
Mitaw ka ba sa anak sa tao? Sir, tug-ani ako kung kinsa siya aron mutuok ako kaniya. Ang tao mitubag. Si Jesus mingon, nakakita na ikaw kaniya og siya nga nakigsulti kanimo karon. Mito ako Ginoo, ang tao miingon og miluhod siya sa tubangan ni Jesus. Si Jesus miingon, mani ako niining kalibutan na aron paghukom aron nga ang mga buta makakita o gadtong makakita mga buta. Pipila sa mga Pariseo nga didto uban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti nini og sila nangutana kaniya, buta ba di ayo sab kami? Si Jesus bitubag, kung buta pa kamo, wala unta kamoy sala. Apan ka nag-ingon man kamo nga makakita kamo, sato pa sadaan kamo. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Boy na migsoon ganing takna alang sa pagpamalandong atong ihatag una kang Brother Rul. Okay, Brad. So, salamat kayo, no? Nindot kayo ang ato karong mensahe kay nakahatag kini kanato og pagdasig sa kanunay diha sa atong evangelization, Brad. Amen. Kay sa atong evangelization usahay matawag tag buta, di ba? Naapod ka na to nga nabuta ta. Unya, ang Ginoo nindot kaayo kay ang tema na to karon mao man ang pag-alim sa pagkabuta sa kamatuoran, di ba, Brad? Amen. So nindot kaayo ang mensahe sa Ginoo kay gusto niya nga kita mamaayo sa atong pagkabuta. Unya, nagtudlo usab siya nga kining buta nga iyang gipasabot diha nga iyang gitambalan og nakakita sama usab nga kita butata sa pagbuhat og mga maayo. Butata sa paghigugma og pagtabang nato sa uban, di ba, Brad? Amen. So butata tungod kay giliminan ta sa kangitngit. Unsa nang kangitngit? Sama pananglit, nagpuyo ta sa garbo. Masuk-anon, maligot-guton, kasina. Naagihapon, Brad, no? Ning sulod gihapon ang 7 capital son. Yes. Oo, naagihapon siya. So, si Kristo, mga igsoon, mao ang kahayag nga ming naog dinhi sa kalibutan, haron ang tanan nga mutuok kaniya makabaton sa kahayag ug sa kinabuhi nga walay katapusan. Di ba, Brad? Amen. Nalang ko'y gamay nga ipahambit nga kining naghatag usab kanato diha sa pag-ampo sa espiritu. Oo. Di ba, Brad? Amen. Oo. Si Jesus mao ang kahayag sa kalibutan. Nag-ingon siya sa Gospel John 9, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Pagsabot nato nini, daghang tao makakita pero buta sa espiritu. Si Kristo mao ang maghatag sa tinuod nga kahayag. Ang Dios mutan-aw sa kasing-kasing sa iyang katawhan dinhi kanato. Sumala pa sa primerong basahon ni Samuel 16:7, ingon dinhi nga ang tao kasagaran mutan-aw sa panagway apan ang Dios mutan-aw sa kasing-kasing. Example, si David gamay og ordinaryo lang nga tao, tan-awon, pero siya ang gipili sa Dios nga mamahimong hari, Brad. Amen. Nya diha sa pagkabuta ang mensahe usab nga atong makita ug madawat diha mao ang ayaw paghusga. Kining dili nato hukman ang panagway, ang kahimtang sa kinabuhi. Kaya ang Dios mutan-aw sa pagtuo og kasing-kasing. Usa kasagaran manggod nato mga igsuon, ilabi na gyud og below the belt ang pamuyo
kasagaran makaminusan, di ba? Brad? Mo gyud. O munang sakitan ang Ginoo ana kay mausab na ang mga parasiyo nga tinuod nagdala sila sa mensahe sa Ginoo pero wala nila puy ang maong mga mensahe. Kaya ang Diyos matanaw sa pagtuo o kasing-kasing. So ang ikaduha, si Jesus nag-ayo sa buta. Gospel of John 9:1-41. Giingon diri. Usa ka tawo nga natawo nga butag gipangutana sa mga disipulo, kinsa ang nakasala, siya ba o iyang ginikanan? Pan si Jesus mitubag, dili tungod sa sala kundi aron mapadayag ang buhat sa Dios. Amen. So unsa mga buhat diha sa milagro. Munang nagbuhat si Jesus og lapok, nagkuha siya og lapok, iyang gimasa, gipahid sa mata sa buta. Gipahugas sa pool o pool of Siloam. Nakit-an na niya ang kahayag. So diha mga igsuon, si kita kung magampo ta, mangayo tagtabang sa Ginoo, tabangan ta niya. Pero ang Ginoo naapoy kanang ingnon ta nga requirements. Motong iya pong gisugo ang buta nga moadto sa pool o sa Siloam. Nay action Oo, nay aksyon. So mura og faith with action, no? Amen. O pagtuo kay kung ang pagtuo walay buhat patay man. Nakita na niya ang kahayag. So diha sa iyang pagbuhat nakita niya ang kahayag. So sa laktod nga pagkaistorya gitambalan ang Ginoo, gitambalan ang buta para mapadayag ang kahimayaan sa Dios, Brad, di ba? Amen. Sa diha sa paglawom sa maong buta nagrepresentar sa espirituhanong pagkabuta. Kakulang sa pagtuo naa magina sa ato, di ba, Brad? Amen. Sa Parisiyo, bro. oo, Kulang sa una sa wala pa ta magkatuon aning Catholic faith defender murag maumausab ta sa parisiyo, di ba? Amen. Oo. Nya usahay gani karon na aghapon na sa ato. So hinay-hinay na nga atong gina at kontrahan pinagi sa grasyas Ginoo Amen. sa atong pagampo. Ang kahayag nagrepresentar sa kamaturan. Amen. Grasya, presensya ni Kristo. So ingon ana mga kaigsuuna, no, nga kung kita naa na ta sa Ginoo, naabli na atong mata, na ayaw na ta, so atong puy-an ang kamatuoran. Na o magpuyo ta sa grasya. So unsa man ang grasya, diha na to na makuha pinaagi sa atong pag-ampo, diha sa pagsantos sa misa, sa atong pagsimba, sa pangumpisal, sa pagpakig-uli dayon sa Ginoo. Reconciliation. Oo, true reconciliation. Unya, ang ikaupat nga mensahe, ngano nga ang Parisees buta. Bisan sila nakakita sa milagro, wala gihapon sila motuo. Di ba, Brad? Amen. Oo. Tungod kay naa sila'y garbo. Gahi sila kasing-kasing. Unya, religious hypocrisy sila. So, kanang religious nga tigpakaron ingnon bitaw. So, mauna mga igsuon. Unya, mao nga si Jesus miingon, ang nag-ingon nga nakakita sila, mao ang tinuod nga buta. So, di gideta mo angkon, Brad, nga nakakita ta, Brad, no? Kay, og atong angkonon, sa pagkakaroon murag delikado ug kita ang tinuod nga buta. So muna nga hinahinay pud ta og kakita. Amen. Daghan pud tag nakit-an, daghan pud tag atong nakit-an pero nagpabuta-buta lang pud ta. Nang pareha sa nahinumdum lang ko, no, akong hulaman ang pagpaambit ni Father Dems ganina. Ngayon siya nga, wa bata, dili ba kita ang buta ni adtong mga butilya nga gipamuak na ato nga sa karsada. Ug katong namuak, butato sila sa kamatuoran.
Unya kita nga nakakita sa maong butilya nga gipamuak, buta sabta kay wa na to hipusa ang butilya nga buak. Di ba? Mao. May punto siya, Brad, di ba? Mm-mm. Mm-mm. So ang lison diha mao kining knowledge, ang nag-ingon nga nakakita sila mao ang tinuod nga buta nga lison. Dili sapat ang knowledge, religious title o position naana sa ila. Knowledgeable sila, religious sila, naapod sila sa posisyon. Unya ang importante ang pagka mapaubsanon nga kasing-kasing. Mm-mm. So last nun, Brad, Okay. ingon din siya sa kalima nga punto niingon din paglakaw sa kahayag. Ato kining basihan sa epistle to the Ephesians, kapitulo 5 bersikulo 8. Kaniadto kamo naas kangit-ngit apan karon kamo kahayag diha sa Ginoo. So meaning kita sa una naatas kangit-ngit pero sa diha nga na ang Ginoo ug mituo ta sa Ginoo, nagbuhat ta sa iyang mga kabubuton. So nakaambit na ta ug nagpuyo na ta diha sa kahayag sa Ginoo. Meaning ang Kristiyano kinahanglang magpuyo sa kamatuoran, magpuyo sa pagkabalaan ug maglikay sa sala. Mao na. So kung ato nang mabuhat, so nindot jud kayo, di ba, Brad? Amen. Unya, ang Ginoo mao ang magbalantay, wala ko'y makulang, di ba? Mao man ni ang tubag sa iyang salmo, Brad. Oo. So meaning, kung si Kristo ang magbalantay sa atong tibuok kinabuhi, Wala na yung magmakulang pa ka na ito. dili kita mahadlok, Amen. dili kita mawala sa dalan. Mao man giingon nga ang usa ka tawo nga nag-ikis-ikis sa dalan nga naglakaw, unsa man? Hubog na. Hubog. Ang tao nga di magtarong og lakaw sa dalan, hubog. Nga delikado to diha. Siya ang maggiyas sa atong kinabuhi. Amen. Oh, so back to you, Brad. Salamat kaayo, Brother Rol, sa imuhang pamalandong. Karon atas gutan ang ako apod na bahin, no? Ang historical background o ang exegesis na paagi sa pagpasabot sa teksto. Una ini ang kining unsay kahimtang sa panahon ni Jesus nga makatabang sa pagsabot sa teksto. Igsuon diri ang pagtuo sa mga Hudyo bahin sa sakit. Kay matud pa kung masakit kuno ang tao. So inungdan sa iya nga pagpakasala. Sabi to nang utana sa ebanghelyo nga kinsay nasadaan ang ginikanan ba o ang katong tao nga buta na matud pa gani nga gitubag ni Jesus nga way sa ang ginikanan wa puy sa ang tao apan nahitabo kini aron mapadayag ang kamatuoran nga ang gahom sa Dios mupakita o maputig babaw mga higala ko ni Kristo. Amen. Amen. Anya sunod nga idea ini is ang pag-antos giisip usahay nga mga silot, no? Kung ang ganing atong pag-antos tungod sa silot apan kung kalabang kita maigsuon sa mga silot mahimo na kita nga kini ang masantos kay ang tanang nag-antos masantos man. Sunod nga punto igsuon ang kahimtang sa buta sa karaang panahon. Ang mga buta kasagara mga makililimos sa dalan. Di ba kita man nato na badarol? Oo. Nga kasagara mga buta Buta, makililimos mapian, ang ana. pilay. Oo. Wala sila daghang oportunidad sa trabaho o dignidad sa society. Amo na hinungdan yo nganong mangilimos sila tungod sa buta. Lagi kay natingala ang mga tao nga makililimos man ni kinadto anong karon nakakita naman. Murag ila bang gi-criticize bitaw ang tao unsa natabo sa iya ha tinuod ba ni kapila gipangutana igsoon, no? Kapila gipangutana kining buta apan bisan pa og kapila na di gyapon sila motuo. Muna nga mo bitaw gitawag og buta nga espirituhanong pag-abuta tungod kinakita sila pero di gato apan kining pisikal nga buta
Inoon tuo sa Ginoo gani nagsimba siya kang Ginoong Kristo. Na pangutanan nato ani kining pagsimba bas buta kining pagsimba nga isip nga Dios ba o tao? No? Nagpakita gyapon ang ebanghelyo sa pagka-Dios ni Ginoong Kristo. Amen. Muna nga atong pamalandungan kini nga mensahe nga atong itisok gyud sa ato ang kinabuhi at unang-una og salabutan nga si Kristo nag-ayo sa atong pagabuta karon nakakita na kita gani sa kung nakasimba kitang tanan ka ganina na kining ikaduhang pagbasa ganina nga gikan sa ngit-ngit nga karon himo ng kahayag, no? Kining buta nagkinabuhi nga ngit-ngit ang pananaw apan giayo sa Ginoo nahimo ng hayag ang iya nga pananaw kay si Kristo man ang kahayag sa kalibutan, no? Matud pa samtang buhi si Kristo natong panahon na ani ang kahayag apan gipadayon niyang misyon nga nakig-ubot kanato ang balang Espiritu Santo nakabaton gyapon kita kahayag atong gipuy-an karon ug hangtod pagyod sa katapusan sa kalibutan. Aniya lain na pud nga paagi sa pagpasabot no exegesis. Si Jesus isip kahayag sa kalibutan, si Jesus miingon ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang pagkabuta simbolo sa espirituhanong kangit-ngit kanang labi na kanang buta nga kanang nakakita siya pero di siya kasabot marang nana ang buta ba kanang bitang atong mga katbang borderol. Oo. Kining lahi mga pagtuo mga buta sila sa kamatuoran. Siguro kita na sila borderol pero di pag nila bitaw madawat di pag nila ang uban wa pa kita pero ang uban sad nakakita o natudloan na istoryahan pero di gyud mo sanong, di ba? Siguro sa ilang naanda na ilang gipaagi ba, no? Na sila ray nag-ingon bitaw Brad nga kung dili mabasa sa Biblia di tuhuan. Unya kay naa may babasa nga ang amahan namo the Lord's Prayer mutuo sila pero wa nila buhata. Muna. So mao nang gingon diha sa Santiago 2:19 nga ang pagtuo kung walay buhat patay. So maura gyapon makaingon ta ba nga lahi gyud ang ilahang kuan, lahi gyud. Mao bitaw na siguro mao na nga ming supak-supak sila kay ang ilahang gituhuan kulang. Sukwahi sa atong gituhuan. Oo. So ang pinaka-importante ani bro, Brother Rol, diri sa ebanghelyo kining kausaban sa usa ka buta unsay resulta human nga sinaayo. Una gitawag ni Jesus ang iyang pangalan, di ba? Nang katong humanan na siya giadto sa Pariseo nga naghinagbo sila balik. Unya nituod na si buta nga siya ang propeta, no? Hantod nga siya nahimong Dios og sa katapusan gisimba sa buta si Ginoong Hesukristo. Ito siya nga siya ginuli ay ang ning luhod siya, Brad. Amen. Inanausap kita igsoon sa diyang giayo kita sa Dios, nakakita na kita kahayag nila kita nga siya ang Dios, siya atong pag-alagaran o pagasimbahon sa tibok nga ginabuhi. Luhod na puntag magampo sa iya. Amen. No? Ang pagtuo mo tubo pinagi sa kasinatian o grasya na sa buta ang kasakitan apan human nga gibag-o sa Dios nakabaton siya og grasya. Amen. Tungod sa gugma og kaluoy sa Ginoo. Amen. So mo na ang mensahe karon nga atong nadungog og nabusog kita sa mao nga mga pamalandong. Anya madto kita sa doktrinal, no? Kay niya pay pipila ka mga minuto na igahin nato maigsoon. O gabalik ta kanimo Brother Rol basta na kay ikadugang okay, so ato kining dugangan Brad, no? Pansumpay kaganina. So kining ni amang gyud ta karon sa Kwaresma. Nay mga pangutana nga asa nga bahin sa akong kinabuhi buta pa ako. So mga igsoon atong itry og pangutana atong kaugalingon kung asa nga bahin sa akong kinabuhi buta pa ko. Buta pa ka, buta kitang tanan. Ikaduha, nagpasiga ba ko sa kahayag ni Kristo? So, ako bang pasiga ang kahayag ni Kristo? Amen. Napa ba ko'y pride nga nakabuta sa akong pagtuo?
So mo na ato ang tubagon mga igsuon. So nindot kayo no kay kining asa nga bahin sa akong kinabuhi buta pa ako sa miagi sa wa pa ko masayod mga kaigsunan nabuta ko sa Holy Mass Brad. Nabuta ko anang wa ko wala ko magtuon, wa ko magbasag Biblia. Unya kinang diya sa mas di ko musimba sa simbahan. Arira ko TV. Minaw ko didto. Unya pagkahuman happy ko, nakadungog ko, pero one thing rang yun. Gingnan ko sa kong amahan. Naamang kas TV nagsimba. Ang pangutana, nakakaon ba ka sa lawas ug dugo ni Kristo? Diya sa TV. Diya ko nakapamalandong, Brad. So, buta ko ni adtong panahon na tungod kay simbatog ko, naminaw ko sa TV, pero wa ko kakaon sa lawas ug dugo ni Kristo ko. Medyo ingnon takulang yun, Brad, no, di ba? Na ikaduha, buta ko kay daghan kog mga sala. Amen. So, bisag na sayod ta nga sala na atong gibuhat yun nato. So, unsa man na, Brad? Sobra pas buta, no? Oo. Buta niya, piang pag yun. Pungkol pag yun, hindi kalakaw nga to sa pari aron sa pagpangumpisa. Na kinida yung pride. Taas kita garbo yun. Way tao nga wala siguro yung garbo. Maka-imperno. Pero mawala ng garbo kung naanatas Ginoo. Pulihan sa humility. Pulihan na sa pagkamapaubsanon. Nya, dini sa Kwaresma, panahon na karon sa paghinulsol. Di ba, Brad? So, unsaon na to sa paghinulsol? So, diha sa Santos nga kumpisal. Na mangumpisal ta sa sakramento, na mantay confession. So, mamalandong ta o gampo tas Ginoo nga ngayon na tong grasya nga pahinumduman ta sa Ginoo sa atong mga sala, Brad. Unya sa diha nga mahinumdum na ta pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo, the best ato yung ilista. Nahon na itong mga dagko, kauman mga gagmay dayon mga sala. So, lista. Kay kasagaran ra pa nato ang uban niabot na og 25 ka tuig, 30 na ka tuig, ang uban tiguang na gyud, hapit na matay, pangutanon 50 ka tuig, padayon pa 60 ka tuig, padayon pa 80 ka tuig, sa nga pundo ingon dayon ang tiguang, padre, asa man ko, padre? Sa langit, sa impyerno. Namatay katay, so wa pa kakakumpisal, impyerno gikatay. To nga mo na mga igsoon, no? Kumpisal gyud ta. Kay dawato na to ang grasya kay gisugo gina sa Ginoo mga kaigsuonan. Diha na sa John 20:23. Unya na po na sa Ecclesiastes 5:6 mga kaigsuonan. 6:5 yung ana lang, no? Muna mga igsuon. So kung nagtuo ta sa Ginoo mga igsuon, nganong dili nato buhaton ng iyang mga sugo, iyang gisugo. So panahon nga makapangumpisal ta, magbag-o na tas tong kinabuhi. So biyaan na to natong mga gibuhat na tong dili maayo. Mananggingon ni San Pablo nga patay na ang kalibutan alang kanako. So muna mga igsuon, so kita pod makaingon ta ana napatay na ang kalibutan alang kanato kung kita magbag-o na. Unya kauman dias pagbag-o, siyempre nagpaduol na gid ta sa Ginoo. So dias pagpaduol sa Ginoo, magmaalam po unta kanunay kada adlaw ampo mahimo magdebosyon ta sa Holy Rosary. Kay ang Holy Rosary
pulong pa sa pagpanudlo nato dinhi sa simbahan nga mao ni ang ato ang weapon at taming ug espada mga igsoon. Kay si Birhen Maria usa ka maghimaya nato ang yawa mo karatil ginagdagan kay mabungol na sa pagsigi nato himaya kang Birhen Maria. Kay og kita patibok pamilya og magrosaryo ta kada pamilya og sa tibok barangay. Ang yawa wa na diha moadto na sa laing barangay pag abot dito sa pikas barangay og nagrosaryo gyapon. Ang yawa mobalhin naglaing probinsya. Ang tanan nga magrosaryo awa nagilong na ang yawa kay balik na sa impierno kay ang tanan magrosaryo naman. So mo na mga igsoon no nga kon kita magmaalampuon ta sa Ginoo dili gyud ta madaog sa panulay. Kay ang Ginoo anaa gyud ilabi na kon musimba ta matag Domingo. Mahimo gani ug natay oras kada Lunes kada adlaw simba. Pagkanindot ka ng dili communicanta brad, di ba? Oo. Nga, sayo nang ka ang mukaon sa akong lawas ug moinom sa akong dugo. Makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Oo. Amen. Muna mga igsoon nga ato nang kaunon kay diha sa pagkaon nato sa lawas ug dugo ni Kristo, mamahimo sabtang Kristo mga kaigsuonan. Nga atong mga batasan magkahinay-hinay og ka anindot sama kang Kristo. Nga pasakitan tag istorya mura lagwa di na nato balihon. Ato na lang iampo ang nag-insulto nato, ang nagpasakit nato. Muna mga igsoon, ningon dahin siya sa katapusan, ningon siya, ako mao ang kahayag sa kalibutan, ang musunod kanako dili maglakaw sa kangitngit. So nindot kayo brad, di ba? Amen. Okay, basig na pa kay dugang brad, napatay 7 minutos. Sige bro, salamat Okay kayo. bro. Salamat kayo sa imong doktrinal nga pagpasabot bahin sa ebanghelyo. Ani ay mga 5 ka buok nga ato isgutan karon, kayaw na to ni karon kay gamay na lang oras. Ang una diri no, ang misteryo sa pag-antos o sa plano sa Dios. Nung kani kabahin gini sa misyon ni Kristo. Yes. Ang misteryo niya no nga mahimong matuman niya ang plano gyud sa Dios diya sa pagpanubos kay kini nga iyang pag uban kanato usa kani ka plano nga kita mahimong kabahin nga makabaton sa kaluwasan kay ang kaluwasan plano man sa Dios Sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Ikaduha ang original sin o ang kasinatian sa kalibutan kabahin sa usa ka butag isgutan usab kini nga original sin kay gipangutana man tong buta nga kinsay sad-an kitang tanan makasala man ta no? Wala man tayo walay perpekto apan gihimo kitang perpekto tubangan sa Dios kung kita ang ayan aron kita mahimong ayan magtuman sa mga kabuton sa Dios labi na sa pagtuman sa mga sugo labi na sugo sa gugma. Mamahimot ang perpekto ug likayan nato ang pagpakasala. Amen. Amen. Pero ang Dios ang maghimo niya na. Oo. Ikatulo ang gahom sa Dios nga mupadayag sa iyang mga buhat. Kini gahom sa Dios. Kini atong kadasigon gahom ni sa Dios. Kinsa may nagsugo nato dinhi manhi baderol. Di ba? Ang Ginoo man ginagahatag kadasig gahom kini sa Dios. Nga mupadayag kita sa mga buhat ni Kristo og atong mabati ang buhat ni Kristo nga nakabaton kita sa kahayag. Amen. Yes, amen. Nagikan sa atong pagkabuta kani itong pagkamakasala niya gipasaylo ta sa Ginoo nagbag-o gamiton nato ang pagtulunan sa indulhensya aron kita sa hinay mabag-os kinabuhi no ug magsunod na sa atong Ginoong Hesus Kristo no step to Christ. Amen. Amen. Ikaupat ang misyon sa simbahan sa pagbuhat sa mga buhat sa Dios. Kaning simbahan kabahin gid ni. Kay mo cradle of Christianity ang simbahan mo giduyan ta diri ba diri ta giumol hangtod nga kita nakaila na gyud. Yes. Nakaila na gyud kita sa usa ka Dios no diha sa tulo ka persona no. Ang simbahan importante gyud kay ang simbahan gitukod ni Kristo matud pa sa Mateo 16:18 gipamatud-an kini sa Hebreo 8:2 nga ang simbahan gitukod gyud sa Ginoo dili sa tao nya kung tao nagtukod igsoon pambalandong pangita ang simbahan gitukod sa Ginoo ilain ang Roman Catholic Church mapamatud-an sa Biblia ingon man sa referensya ug kini gisaad nga
pagaluwason. Gisigutan sa Epeso 5:23 nga kini ang lawas ni Kristo ug si Kristo mismo ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iya nga lawas. Ug sa katapusan ang pag-atiman sa mga masakiton. Kini pag-ayo ni Hesus sa mga balatian, gitudlo niya kini sa iyang mga apostoles ug matinud-an nga mag-atiman sa mga masakiton. Kani ba ang sakramento sa Santa Lana Badarol, anointing of the sick? Yes. Importante kini. No kay ang kung ang sa katawo nga ana sa stage nga nagkinahanglan sa sakramento, kinahanglan ginatong hatagan gyud og pagtagad kay kini tudlo man nga mag-atiman sa mga masakiton. Gani sa amo ang kapilya Brother Rol, Oo. nami gina-maintain nga atuan kay di naman siya makadto sa kani ang Simbahan. simbahan butan na sad to siya kulula. Mm. Kauban sa mga alagad, no, giatiman gyud na mo antod nga pagpaabot sa grasya sa panahon nga ihatag gyud sa Ginoo nga para sa iyaha, no? Kuhaon na siya. Kuhaon na gyud siya. Uban sa itong pag-ampo nga dawaton siya sa kalangitan, no? Sa kitas uban sa kabuton sa Dios, no? Mm. Unya kining 5 ka punto may igsoon atong itisok sa tuon hunahuna ug sa labutan atong puy-an, no? Sa ato ang nga pagkinabuhi. Yes. Isip mga sumusunod ni Kristo. Dihan tay mga teksto ini o mga referensya nga gikan sa pagtulunan sa simbahan, katekismo sa Catholic sa apan wala kita igong oras ato na lamang paningkamutan igsuon nga mapuy-an kining 5 ka punto ang misteryo ni Hesus sa pag-antos plano sa Dios, ang original sin nga gipapas pinagi sa sakramento sa bunyag kitang tanan niya ang gahom sa Dios na nga hatagan tug kadasig, no? O ang misyon sa simbahan nga kita mahimong usa o mahimo na kita ang usa ka panon ubos usa ka magbalantay ug ang magbalantay nga mao man si Hesus, no? Ang magbalantay kanako, ang Ginoo magbalantay kanako wala na magmakulang pa kanako. Yes. Pagkatiman sa mga masakiton importante sad. Kakitang tanan masakiton man ta Brother Rul. Apan kini nga sakit, labi na sakit sa kaluyahon, no? Sakit sa kanang walay pagtuo, sakit na siya. Muna nga kung gusto kitang maulian magbag-o kita sa kinabuhi. Sama sa gibuhat sa usa ka buta, nagbago ang kinabuhi nito siya kang Ginoong Kristo usa ka propeta, siyang anak sa Dios ug Mesiyas ug misimba siya milhod. Og nag-alagad ngadto sa labaw nga makagahom. O gawa na kita igong oras sa mga igaligson, salamat kayo sa inyo nga pagpaminaw. Og salamat sa Brother Rol sa imong nga pag-uban sa ato nga programa. Sa ngalan na lamang sa ato ang estasyon DXTV Radio Bandelio 594 sa dial sa inyong mga radyo. Salamat kayo sa inyong pagminaw. Labi na sa Via Live DXTV Radio Bandelio. Og sa tibok persa sa Catholic Faith Defender kanino magpasalamat. Labi na sa atong obispo Bishop Noel Tuto Pedrigo, salamat kaayo Yes, siya. salamat Bishop. Sa mga directors, Father Chris Hamo, Yes. si Father Bebin Belderol, si Father Ayan Calabria, aban pa nga mga directors Oo. sa city. Salamat kayo sa inyong tanan ug kining inyong alagad Brother J.R. Indrina. Brother Rol, Og kini usab si Brad Rolly Clerigo. magaingon. Magaingon. Daghang salamat. Daghang salamat Dalay og ka ng Dios. og mayong hapon kanatong tanan. Ingon siya, pagkuki kamo kanunay sa inyong pagalagad sa Ginoo kay nasayod kamo nga ang inyong pagalagad dili makawang. Mabasa nato kini sa 1 Korinto 15:57 hangtod 58. Amen. Amen. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.